Siguro nakadungog na kamo niini. Adunay usa ka buta nga nagpakilimos diha sa ganghaan sa simbahan. Unya duna say kuyog-kuyog nga apo. Sa kadlaw ni ana tungod kay hapit naman ang tingpala ni udto. Gamay lang kaayo ang iyahang abot sa pagpakilimos. Ang iyang apo mingon kanya, "Lulo, gigutom na ko, lulo." Mingon ang buta, "Sige dodong, tan-awon ni pila ning sinsilyo nga naa sa lata." So, gikuha sa apo, 10 pesos. Sa sige, pagpalit ito og puso para to ang kanon. Milakaw ang maong apo, ipalit og puso. Ang buta nagpadayon sa pagpakilimos. O dunay tawo nga miagi, nga, "Sir, maluoy ka." Gibutangan og bato, mga pebbles ang kamot sa buta. Mingon ang buta, "Sir, maluoy taon ka, wala pa ko'y paniud to. Kung dili ka makahatag, ayaw po ko binuangi." Doon na po'y laing tawo nga miagi, "Sir, maluoy ka." Gilabyan na siya sa tawo. Sa katapusan, adunay tawo nga o lalaki nga miduol kaniya o mingon ang buta, "Sir, maluoy ka, sir, gigutom na ko." Musa gibuhat sa tawo, tungod kay hinigarilyo man ang tawo, iyang gipasuan ang palad sa buta. Misinggit ang buta sa kasakit ug midalagan labang sa kalsada. Pagdalagan sa buta, tungod kay buta man siya, wa sa makakita, nadasmagan siya og sakyanan. O sa katapusan, namatay gayud ang buta. Pagbalik sa apo, nangita siya sang, "Lulo, asa ka na napupuso? Ato ning tungaon lo, kining puso sa ramang kabuok." Pagbalik niya, wala na yang lulo. O yang nakita yang lulo, nagbuyod na diha sa kalsada. Misinggit in tao ng bata, "Lulo, lulo, mata na lulo kay mga unta." Mga igsuon, adunay panultihon nga nagkanayon. The only thing worse than being blind is having sight but no vision. The only thing worse than being blind is having a sight but no vision. Atong nadungog karon ang sugilanon ni Bartimeo nga usa ka buta. Si Bartimeo naayo gikan sa iyang pagkabuta. Not only physical but also spiritual. Nganuman, tungod sa iyang pagkakita, misunod sa kang Kristo. Sa katapusan sa ebanghelyo mingon, diha nakakita ang buta og mikuyog kang Jesus. You know, ang iyang hugot nga pagtuo o pagsalig sa Dios mao'y nakakuha sa atensyon ni Kristo. Ang iyang hugot nga pagtuo pagsalig ngadto sa Ginoo mao'y nakakuha sa atensyon sa tong Ginoong Hesukristo ug nagdala kaniya ngadto sa kabag-uhan. Nakadawat og milagro si Bartimeo. Gumikan siyang pagtuo pagsalig ngadto sa Dios. Mga igsuon, sa atong kinabuhi, adunay duha ka klase nga matang o adunay duha ka matang sa pagkabuta. Ang pagkabuta physically o ang pagkabuta spiritually. Kita nga niya karon dinhi, wala tay problema sa mata. Kay dili man ta mga buta physically. Pero kasagaran ani arita mahulog sa ikaduha nga klase sa pagkabuta. Ang pagkabuta sa spiritual. Siguro dili nato maayo atong mata karon, dili ta mga buta, pero atong tan-awon ang atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Basin na buta na kini gumikan sa sala. Basin na buta kini kay tungod kay wala kita makakita sa mga butang nga angay natong pagabuhaton. O wala kita makita sa mga butang nga dili unta angay natong pagabuhaton apan kanunay natong gipangbuhat. Nagpabilin kita diha
sa pagpakasala. Buta kita diha sa tuang kalag. Buta kita diha sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Mga igsuon, anaa ang sakramento sa kumpisal, nagpaabot ang Dios aron kita makadawat og milagro. Aron atong kalag mahibalik ngadto. Atong kalag mahibalik ngadto sa pagkakakita, dili diha magpabilin sa pagkabuta. Ug mao kini ang pinaka-worst nga may tabo sa kinabuhi sa tawo, ang pagkabuta diha sa iyang kalag, diha sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Hayag tinuod atong mata, lami kay ato ang pananaw, pero kumusta man ang ato ang kalag, kumusta man atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Mga igsoon, atong hinumduman, si San Pablo nagingon, "For we walk by faith, not by sight." Si San Pablo ba na yun? Ano si San Pedro? "For we walk by faith, not by sight." Ngunang atong ayuhon, atong susihon, atong tagsatag sa kakaugalingon, ilabay ginagayod atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Daghan ang mga butang nga atong nakita, apan wala ta magpakabana. Daghan ang mga butang nga ngayon ta natong buhaton, apan wala ta magpakabana. Meaning to say, buta kita diha sa tong kalag, buta kita diha sa tong espirituhanon nga pagkinabuhi. Mo nang walay kasulbaran ang mga krimen, ang mga panghitabo ining kalibutana tungod kay nagpakabuta man kita. Nas gipili natong mahimong buta kaysa mo barog sa kamatuoran, kaysa mo saksi sa gitudlo ni Kristo dinhi sa kalibutan. Mo nang mag-ampo kita sa Ginoo nga unta iyahang ayuhon ang ato ang pagkabuta sa kalag, bulahan atong makita ug mahayagan kita kanunay diha sa iyang grasya. Ug sama kang Bartimeo, musunod kita kanunay sa Dios. Diha sa atong pagkabag-o, diha sa atong pagkahibalik ngadto sa Ginoo, kanunay kitang musunod ni Kristo aron kanunay usab kitang mahayagan diha sa tagsa-tagsa kakinabuhi. Hinaot pa unta.